Kung imong kinabuhi mura walay problema, walay sakit sa ulo, hilom ra ang drama. Matulog ka nga way kabalaka, muragan-an ra kaayo ang tanan sa kalibutan. Kung birni ka walay kwarta, pero way kasakit, way sige huna-huna, way sige pangitag paagi. Tinggalian na ka sa una, walay ginapasan, kay wala pa'y lahing kasing-kasing na imong ginabantayan. Kaysa dihang miabot ng gugma, dito na nagsugod ang tanan. Responsibilidad ug sakripisyo, apil sa sad nga walay undang. Kung walay problema imong kinabuhi karon, basig wala pa'y nagulat sa imong paguli. Kung walay sakit sa ulo nga imong gibati, basig wala pa'y nanginahanglan sa imong gugma. Ug kung pirmi ka, walay kwarta sa una, tingali wala pa'y asawa nga imong giatiman. Kayang tinuod nga kalipay, dili sayon dalhon, pero puno sa gugma nga walay kapulihan. Sa una ikaw ra usa sa imong dalan, walay lain nga imong hunahunaon, pero karon duha na mo naglakaw. Sa kalisod o kalipay mag-uban mo pirmi, dili man perpekto ang kinabuhi nga minyo. Daghan o pagsulay nga moabot, pero sa mata gabi nga magkuyog mo, mabati nimo nga sakto ang imong gipili. Kung walay problema imong kinabuhi karon, basig wala pa'y nagulat sa imong paguli. Kung walay sakit sa ulo nga imong gibati, basig wala pa'y nanginahanglan sa imong gugma. Ug kung pirmi ka, walay kwarta sa una, tingali wala pa'y asawa nga imong giatiman. Kayang tinuod nga kalipay, dili sayon dalhon, pero puno sa gugma nga walay kapulihan. Usa pasalamati ang kakubot sa imong kinabuhi, kay maunang ebidensya nga ikaw nagmahal. Bisan pa og lisod, usahay ang tanan, ang importante dili ka nag-inusara sa imong
laban.